May ganahan kay ko sa imuhang programa pang public service gyud dili parehas ni Bingklat bisag nagkalinog-linog na sige gihapon pangatake sa mga kagas. Nagprograma ba gihapon siya? Abi na kog ni sibat na to tungod sa investment scheme niya nga Everarm. May istorya. Paday siya nagprograma paday gihapon. Nagsibat-sibat na. Paita po na kita nagsigi tag nangugat na taning advisory unsay ang himuon sa katawhan para maluwas ta, dili ta magpanik sa maong linog, presence of mind, importante is tanan, ang karatol na ama na, ang kakulba na ama na, pero dapat presence of mind magpabilin. Atong ginaedukar, ginasulti kanunay, pero siya way pakialam. That's why I really hate Abanti Butbut talaga. Bisa kung saon, I hate Abanti Butbut. Yan ang ilahang pag public servant ko, no? Butbut man na. Tanawa ragod ng ilang gihimo, inay mo, hisgod siya kung sayang ang himuon, kay naggilinog-linog na ta diri. Why puas pangatake sa mga kagas? Sa mga nahimo sa mga kagas? Ha? Walay puas. Nangapildi na gani sila. Sige, gihapog panaway, bisugwa na sila tuhui sa mga tao. Inay maghisgot og linog kung sa himuon. Sigig pangatake. Mauna, I hate Abanti Butbut. Maningkamot jud ko dire sa atong programa mga igsuon. Uban ninyo og sa mga mituo nga maabot ang eleksyon, himuon jud nato ang tanan, nya di kabalik ning butbut nya Abante. Abanti Butbut. Way laing gihimo ni mga Aksyon, oy! ikusog na pod. Hindi na lang.